Ukatag ko an biko. Kaon mo biko. Hi guys! Maayong gabi sa inyong tanan na ako'y bisita karon. Special kaini siya nga bisita. Kay nga no, nag-anha ni siya diri kay managbo. Managbo kani siya karon. Kay birthday man ni Lini, so managbo mi kay gi-invite man pud mi. Naa siyang yang Dani ang love life ni Ibong and also si Auntie Inday. Naa Dani. And also si Ingot. Naapod si Ingot. Naapod si Rodney Dani ang akong mga bodyguard. Kay managbo ni sila karon. Apil na pud ko sa panagbo no nya. Guwapa ba kay ko karon ha? Nagpagwapa si Bayot kay nga no birthday guys. Unya na lechon. So maka bambam na pud tag lechon ani. Unya kani magtakiang na pud ni sunod adlaw. Mukaon man og lechon. So si Auntie Mercy wala pa si Auntie Mercy kay nag-upload si Auntie Mercy. Abang-abang sa among mukbang. Mukbang dili mukbang Bayot. Bambam kay managbo ta sa birthday karon. Happy birthday to Lenny Baldo. Wish na ko nimo hatagan kag kabaskog sa kalawasan, ubay-ubay pang katuigan nga moabot sa imong kinabuhi, ilayo sa disgrasya ug kaalawutan. Stay pretty, enjoy life. And mayroon akong bisita ngayon. Please welcome Tantan. Come here. Managbo pod ni siya. Kay yang barkada si AJ kana si AJ magwang niya si Lini. And also naa po diri si Loy. Come here Loy. Di gihapon managbuay gihapon ni. So karon di apod si Rodney. Please welcome Rodney kay managbo na ta karon. Anong masasabi mo? Ha? Hoy, unsay mo ikasulti ay pagkaulaw lagi atubang sa kamera kay para mailhan ka. Kini siya guys si Rodney. Murag dili na siguro ni nako siya pag umangkon. Wala ko kahibaw kung kuan kay basta murag layo na siguro or unsa ba. Kini pag umangkon gyud ni nako kaayo siya. Iyang papa Dani igagaw nako. Oo. Daw iya pong mama igagaw pud nako nag side by side. Kani pod ako gyapon ning pag umangkon kay iyang papa Dani igagaw ra nako si Loy. Igagaw ra nako ang iyang papa. Say hi to guys. Hi guys. What is your name? Rodney. Ha? Kusga. Sinot pangalan? Murag tipo ray nakadungog. Full name. Rodney Pabre. Pabre. Nay uyab wala? Wala? Nakapatay wala? Hapit ko no. Kaya si Tantan, si Loy. And also naapod si Ingot. Please welcome Ingot. Ali na ringot. Ay pagtawa-tawa di Ingot. Oh, Ingna hi guys. Hi guys. Aywa lagi. Ina hi guys. Hi guys. Are you okay? Nakatawa sa dulo. Ingna ba? Hi guys. Hi guys. Are you okay? Bitaw guys, nangabuang mi karon. Naapod si Uncle Dudo kay managbo lagi mi karon sa birthday. Na si Uncle Dudo. Hala naapod si Auntie Marisa. Thank you so much for coming here sa akong payag. Ali Auntie, come here. And also si Ashley. Naapod si Ashley. Oh, di Hi, aray. God bless. Na si Ashley. Managbo mi karon dinhi. Aw dito sa ilang ni Lini. Naapod si Uncle Domi guys. Si Uncle Dodo to as Uncle Dodo ug si Uncle Domi. Bitaw guys, managbo mi karon ha. Unya kani sila. Puhon. Magluto mi puhon sa kuan kung unsay among lutuon diri nya sila ray magluto. Nya manlasik mi, mamuang mi, o baligya dayon. Ang halin ni amo din i-shopping, amo din i-Jollibee. ali dili. Agaway kag pamuang dili. Bitaw guys, magato na mi kay basig naluto na ang lechon. Naluto na. Ay, gitadtad na ang lechon. Ala, gitadtad ako na. Gitadtad na ang lechon. Paingon na. Ato sa ning ilak ang atong kuan. Kay, magadto na mi. Paingon na ta managbo. Ang mga managbuay.
Sus ngano ikaw maning managbo oy. Ginaangkol. Ginaangkol. Sige na kul. Ta. Ay na. Oh, medyo pod luag-luag. Ha? Kani kang paulil din na ni Dani. Oh. God bless. Oh, nasiray ka. Oh. Oh, di ara. Mga kuan na mi diri mga kasilinganan ra, mga parinti, mga kuan. Hi vlog. Ay vlog oh. Welcome to my life. Nara ang papa ni Tantan. Muni siya ang papa ni Tantan. Si Ichang Boy. Igagaw rin ako. Ang yang asawa po ni igagaw ra pud nako. Oh. Sa libot. Di apa si kuan si Sir. Nana si Mother diri ug si Auntie Inday. Saka madam. Aman randi. Aman randi. Ato sila dito naglitson. Na, luto na. Luto na. Luto na. Nasaka na ang lechon, luto na jud siya. Naasi ko anda niyo. Janmar, diri na pudta kang Uncle Dodo. Dili lang ni siya panday. Kusiniro pa jud. Sampay na, nam-nam. Nam. Unsa kol? Bro, agkadong mga badzi. Gig, Takot ako sa babae. gignan lagi ka nga naa si Saragaga. Ama-aman, agay. Ang naglitson, matilawan ni karon kung unsa kalami ang litson ni Kikin. Ano pa na itong planning lodo? Atong luwagon guys, kaya para maglaot guys. Butangan sa suka. Yummy! Halang-halang sa suka. Matamis yan eh. Dili pa tumalo. Nanagbo pod si Pototo, nanagbo pod ha, nakagawas man ka ha, nakagawas ka. Ukatag ko an biko. Kaon mo biko. Ano? Lagi mo. Likod. Guys, ang bugno dito. Ikaw. Na. Kwai chilling kay gutom si ay, gutom giuhaw si Kiking gilangkahan kay Jabay naglitson. Ano ba? Sa kalban. Okay, pabugnaw. Kintay. Ay dito. Ha? Kana kay nay kulor. Masuk kayo, hukay din eh. Ha? May baso din. Ayun. Pero makabalog eh. Ha? Iapil na kilami na ah. Bukad sa taha. Okay. Ha? Ibutangis ako doon sa nabutangan na sa cheese. Lami na kaayo. Panit sa lechon. Sudlanan ko. Litso karo no? Dani, sudlan. Isa ra mo niya. Ha? Isa ka tapo. Daro. Daro na buto. Paigo, Dani ko, lili. Igo na. Asa man ibutang? Turun dato sa kay. Sa yuta? Agay. Agay. Sa pa. Aman, Dani? Oh, daro buto. Dara. Sige. Luto na nakol. Na. Kana, bira. Okay. Kanang Nanganal. Oh. Paras-paras may si Randy. Gusto mo na dabo, nangayabo lagi na dabo. Impa. Oh, diara. Ori lang. Ada yawan. Bunito lang. Ikaraw. Kana kin. Iwag sa te. Oh, iwag. Oh, dara, iwag. Sige. Kana Kahiga din kin, kahiga. kukuha ko sigun. Kana, kahiga, agay. Ara, sige. Da. Na. Am dapat sa chat. Ay na.
Diara, guwapa. Oh. Kuha na sila, igagaw na silang duha. Mau-mau ra jud naunga. So di na ta maningala. Arthritis-on pud ni siya. Kay kaliwat na nila. Di ara mga parinti rami tanan diri guys. Mga igagaw. Ana igagaw ra gyapon, sinura gamay. Ala gwapa ni Nura gamay. Kahimos ni Nura gamay gwapa kaayo. Niya to apo dito sa kuan diskanso. Di apa dani. Oh, panagbo niya si Auntie Jiga. Diara nagapa. Ang malagalay. Na diri mga kaparintihan tanan. Nasi kagawad ari. Lara, papa usi. Mga kaigagawan. Nasa ni Jiwa? Ha? Oh, naara. Oh. Oh, dia pa. Semat-mat ka naman yun. Oh, si Matmat. Agay na si Matmat dani guys. Naramat, tanaw mat. Tanaw mat. Makita ka ni mami. Imo na mami. Tanaw mat. Agay maulaw may si Matmat to. Oh, di ba? Ano pa kita kaon? Ato mga magkuhaan nga 5 months mo. Abdi sa kuto-kuto. Unyan aklong makakaon ko, makakaon lang ko. Magkuha mi sa dahon kay para hapinan sa lechon kay tadtaro na dayon para makabambam na dayon mi. Huy, asa ba ka nagkuha Marvin? Naramandan niyo? Agoy, gitabtaban. Kana, andi di. Andi. Di na, dahon para hapinan sa lechon. Pagkuha isa Marvin, kay basig magisi ni. Oh, dirakol oh. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my... Kuha sa ning kuan ni. Ante, dirati. Kaon may panik. Lami din. Lami ang timpla ni Kiki. Ay, kibayan nga pita-pita na natin na. Luto ko nilaw. Luto man. Basta kikin, luto, Jud. Ano ko dagto sa kwan kulde? Panit. Kaon tagpanit. Sana maapi. Sige na ti, free na ti. Yato ba mo? Lord, may gabi kami o ingon man, tanglini, nga nagsaulog sa siyang adlaw nga natawan karon uban siyang papa, siyang mama, siyang isuon, ug kanamong tanan, mga silingan, mga ayaan panilini, ayakan karon ni silang balay. O kining tanan Lord nga magkaon nga gihanda ni Lini sa iyang birthday nagunta nga makahatag ini og kabaskog sa among panlawas. O kining tanan among pasalamatan uban sa imong anak nga si Jesus mo ay buhay dari uban kanamo Dios nga usa hantod sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lini. Ano ba na si Marvin, oh? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Guys, diri rata mo kaon sa payag na ako'y gidala nga pagkaon gikan didto. Nya kay daghan malagi tawo diri rata mo kaon no para makapabor jud ta og kaon diri. Daghan kan gibutang ni EJ unya paggawas pag ginako dito sa kusina. Gibutangan pag gini Uncle Dudo. Ginuo ko daghan kaayo guys. Hala mabusog jud ta anik maayo no. So thank you so much and happy birthday to Lini. Nya adong litson. Ay panit on. Crispy pa siya. Ngaon. Red rice. Taon tanan. Magkuha kong sudanan kay ako ni ibilin para ugma. No? Kaya masudan ugma. Kaya daghan na makain niya. Nya. Na salad ug na spaghetti, ba? So ako ning ilain ang kaning kuan, kaning lechon uban. Ay. Daghan naman. No? Lami ang nilutoan ni Kikin. Nisunop ang kuan lami sa tanglad. Nya feel mo ang medyo nay asin. Ato ni ibilin ha. Safety na nato na day. Para ugma. Ulam na yan. Pila ra bay kinalaan, di ba? Dinuguan. Bukog ko. Kaon. Kaon sa tanan. Okay na. Busog na. Kanina po ato ang kaon ng salad ug spaghetti. Di pa oh. Very good kaya sa EJ. Butahan oh.
Ari na punta sa kuang salad. Woo! Hmm. Mm. Mm. And then spaghetti. Naman lang yung mga nagkasikas mo. Humanag kaon? Agoy, humanag kaon ng mga kuan. Oh. Spaghetti kaon ta. Puno naman ang plato. Hmm? Puno naman ang plato. Gansi yan. Isa ka bandiya. Aman yung plato? Purot. Hot na? Naginom mo ko? Wala. Huwag mo inom ko? Agoy, lupig mo na ako. May pasa ako si EJ ang nagkuan. Si EJ ang nagbutang. Puro kayo. Dagang kayo. Puno ang grabe? Oo. Na, tanawa ro. Napaong panit oh. Na. Tanawara. Dara, ato ni tabangan di. Ali mo dani. Tarawa, padidili mo pero ang ginawan nyo nagdali. Dara, ali mo. Daon ta. Ginay. Dawat mga inyong mga panit. Sige na. Kaya, napay ko ano? Anak. Inom sa kiking Japon dito? Namay inistro eh. Ha? Namay inistro. Ito is true. Ito sa ako panik. Kaunta, tanang. Kani sila, nangaon po sila dito. Isa ka mandihay mo ha? Hurot? Da. Maurin yung isa galuya. Nasa karod ni? Busog kay ka? Da, laki. Kana, nabusog. Salamat sa Ginoo kay nabusog ta. Naya nag-imbita pa. Kaunta. Nabusog ako. And thank you so much sa nag-birthday. Happy birthday, Lainey. More and more birthdays to come. Lainey Baldo. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Sila ni Mother. Nandoon pa sila ni Mother. Sila ni Auntie Mercy. Kaya, eto. Maraming salamat. Ako ay nabusog. At saka mayroon pa natira. Si Putot na. Dito si Putot. Hugaya pong kaon ni Putot na to. Sib-sib sa mga bukog. So, daghan kayong salamat ninyong tanan sa mga suporta niyo sa akin. Maraming salamat. Ako ay magpaalam na guys. I love you all. Bye-bye!